Hello guys, good morning. So ubani ko ninyo sa pagpanuroy diring dapita guys, mauni ang among naabtan sa among pagsuroy-suroy karon. So guys, tan-awan ninyo ang kanindot kaayo sa usa ka lake diri nahimutang guys nga lugar sa among gibisitahan. So pagka-unique ang ilang floating cottage diri guys nga atong makita. So mauni ang Lake Cebu. So guys, na-locate ni sa South Cotabato guys. Niabot mi diring dapita wala damha. Nagsuroy-suroy lang mi. So sa sayong kabuntagon din mi naabot kay kitret mi sa akong pag-umangkon guys. Diri mi niya gitala. Mooni guys. Diri na mi mo ang ilang entrance. So ayan, makita na nato ang lake. Pero di kayo ni dako kay nga lake guys, sama sa lake mainit nga murag grabe gid ka dako guys kumpara ani nga lake, pero dako-dako gihapon ni siya. So mao ni ang atong makita nga mga attraction dire sa ilang area. So mao ni guys ang waiting area para makasakay sa floating cottage. So, ang ilang floating cottage guys, upat ka buok nga dagko ka jud. So, daghan ang makasakay. So, katong isa, permanent rato siya dito. Ang gusto mo, ato dito magpa-picture-picture lang. So, okay kaayo. So, mo ni sila guys ang nanggihulat para sa schedule sa usa ka floating cottage nga mo suroy sa Tibuok Lake nga ilang gigahinan. So mao ni guys, floating cottage na nila guys kaning atong makita no, nasa kilid sa mga flowers. So hapit na mi masakay guys, among schedule kini guys. So dagko kayo ang ilang floating cottage. So nindot pagyud guys. Sobra ka attractive. O tanawan ninyo guys. Mura sa buong o sa kabarge. So tanaw guys, pagka nindot sa ilang floating cottage. So mao ni diri ang makita nato sa Lake Cebu. Pagka nindot kaayo sa ilang mga floating cottage guys. So dili nato maikumpara. So medyo naapoy isa ka gamay-gamay guys for family use only to guys, exclusive. So kini guys mga dagko, so sagol-sagol na nga mga guest ang makasakay ni ini. Apan inigsakay nato guys, dili ta makasakay kung dili ta base sa ato orders nga kuan guys, not below 1,000. So ang ato pong bayaran ang ila lang ang entrance fee o ang atong mga panginahanglan guys diri sa sulod uban pang aside sa atong mga pagkaon. So kini ang atong orderon sa ila. So guys, maura ni ang akong i-share. Thank you for watching my video. God bless.